Matod pa sa unang pagbasa, ang alagad o sulugoon sa Dios magbuhat sa mga sugo sa Dios nga hilom lang. Dili siya magsaba-saba, dili makiglalis, hilom lang. Mao gid na siya ang batasan sa tinuod nga nagsunod ni Hesus, dili makiglalis, na ay pag-amping sa kahiusa ug kalinaw. Lingi ay mong tupad na dili ka tiglalis sa inyo. Dili ka tiglalis-lalis. Usahay naara ba ta ingon ana no nga muratag buutan pero kusog kay ta makiglalis kay ato gyung i-insister ang atong gusto. Muna ato nang ampingan nga dili ta makiglalis. Unya unsaon man aron ang Ginoo aron dili ta makiglalis, musentro ta sa Ginoo. Ayaw pagsentro sa imong kaugalingon, ayaw sad pagsentro anang imong isig katao nga mo ilang mga standards. Ang standard Dios Ginoo. Mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang 14 ka mga istasyon sa krus nga atong kani-ganing gisubay, maunay paghatag natog pahinomdom nga ang buhat sa Ginoo dili gyud angay natong ibaliwala. Sa matag istasyon gipahinomduman ta unsa ta kaimportante sa Ginoo hangtod gyud sa iyang pagkabanhaw o pagkamatay. Hangtod pagkabanhaw kita gyud mo'y gihalaran sa Ginoo ni ana adtong iyang pagkadagma, gilatigo, kita gyud maoy gihalaran sa Ginoo. Sige, lingian sa di mong tupad ing na pinangga ko nimo. Na pinangga ko nimo. Ang may natong kanta ganiha sa atong kada istasyon igtabok nato na ginang word nga pinalangga kong lungsod. Tubaga ako unsa may dautan nga nahimo ko nganha kanimo nga nianang cross ilansang mo ako. Tubaga ako no. Unsa man gid dautan nga nahimo sa Ginoo ni Hesus nga gilansang man siya sa cross. Naawa. Nya nganong ilansang man siya sa cross? Mao na kon mo pangga deta og usa ka tawo kita maoy mo angkon sa iyang silot. Kita ba mo'y muangkon sa iyang silot. Muna ayaw gyud reklamo kon magkalisod-lisod ka. Kung magsigi kag higugma, unya dili ka baslan sa paghigugma, dahil ra batag mahay. No. So di na ta magmahay ron ha. Di na magmahay. Kay nga naman mao gid ay resulta kung mahigugma ta kita gi mo angkon sa silot. Una karon ang Pilipinas niay dako kayong sala nga nahimo kaning atong pag patronize aning corruption nga dako kayo. Kinsa toy mga buutan nga mga Pilipinos mao gyoy silutan aning maong dako kayong sala sa corruption. Di ta maghuna-huna nga kanang nagpakasa karon maunay silutan. Kita nawa magpakasala, kita'y mo angkon sa ilang silot. Okay mo, dili? Usara may nitubag. Okay mo, dili? Nya unsaon man pag-angkon sa ilang silot?
Saon pag-angkon nga sila may nangawat og paldo-paldo, malita-malitang kwarta, nya unsaon man nato pag-angkon sa silot nila. Ang una natong buhaton mao gyud ang pagbuntog sa kahakog sa kwarta dinhi sa atong kaugalingon. Puy-an nato ang sugo ni Hesus nga bulahan kamong mga kabos. Si Kristo sa iyang pag-angkon sa atong silot, sa atong kahakog, nagpuyo siya sa kinabuhing kabos. Ang kakabos mo'y una giniyang gipakita nato. Siya go'y tag-iyas tanan, wagi arang niya. Ug maghimo siya dako kaing palasyo, magtipunog ang iyang kwartang purting daghanag mga bulawan, wagi arang niya. Pero ang iya jud gipakita nato ang kakabos. Nya sige sa siyag tudlo, bulahan kamong mga kabos. Nana. Nya lingay mong tupad. Ingna mamahaw pa ka karon. O ang imong pamahaw imo na lang ihatag ngadto sa imong silingan nga kabos. Ang kawa man ko'y silingan nga kabos pader, ipalit og slot. Ay nalagkaon yun. Nya, kung naa kay mga motor, naa sa kay mga sakyanan, ibaligya ana karong si manaha. Nya, ang halin ana, ipalit og slot. Ana, mohimo mo ana, dili. Oy, wa gini angkon. Sus, wow na, ingkapaita sa dana. Padir kita mo siya maglisod, ana. Maobitay akong giingon. Nakitay mo angkon sa silot. Kaya mga purdoy naman gitaan eh. Unya, og kanang ilang kawat karon. Imagine ang ato kunong utang karon. Atong last month, 18 trillion. Karon, 19 trillion ako no. Og wa ko masayo pa tong akong nadunggan sa gisulti ni isa to, Barsaga ba to? Kana si Congressman Barsaga, naman siya bagong vlog karon. Naingon siya, lisod na kayong ato rong nasod. Kada buwan mo increase ang atong utang, mo abot og trilyon. Perting dako ang utang og tinuod na matapos ning tuiga pila na may utang na to. Punan pa ani ron ni ang krisis sa gubat, di magsigi nagpangutang at pila na ka trilyon. Lisod gyud tagbayad sa 12 trilyon. Samot na nirong 19 trilyon na. Luha ani. Mga purdoy ta ani oy. Nya unsaon man ato na silang pasilutan nga di man sad sila masilutan kay wa magay sila kaso. Ang mosulti hinuog kinsay tinuod nga nanguha ang kwartaha mao man oy kasuhan na karon ang 18 Marines matud pa ni former congressman defensor man siguro to Mike defensor ba na ingon siya ang iya kuno siya nga nisulti o kinsay kuan nanaseroy upat ka kaso nga giatubang nya ang katukunong 18 Marines hasta si Attorney Baligod nga moy nisulti nga naa sila gideliver naka-observe sila kinsa gyoy tinuod nga naghipos ato mga kwartaha karon tagunom na kuno ko bukaso. Pero ang mga gipangsulti nga mga ngan, why kaso? Mao na mga purdoy na gitaan eh. Nya sige silang pangutang. Sige silang pangutang. Nagi ko nadunggan atong balita nga itong niaging simana na nagplano na kuno atong presidente o unsa sa kuno'y mga government properties karon nga ilang ipamaligya. Pamaligya. Hurot-hurot nagbaligya ang ato mga government properties. Ang atong tubig, ang nag-control, private na. Ang atong energy, ang nag-control, private na. Atong airport, nagbaligya na. Pulos-pulos na gibaligya. Ang sunod ani, kanang imong tupad mo ibaligya. Kadagko atong mga kantidad, atong ilang gipangkuan, ang atong mga gold reserve, gibaligya na. Na ako'y former classmate sa una nga nakabanag adik gihurot yung pamaligya ang ilang mga butang hasta pagong ilang kurente naputlan sila hasta pang kurente gikamang pa kay gibaligya ang kanang connection silang balay ba
Mo tingali na kinaiyas mga adik no kusog mamaligya. Unya ang halin wa kay makita. Ngano man isuyo pra man. Karon dako kay tag-utang pero wa kay tay nakitang dagkong projects. Nya unsaon nato ni pagbuntog ginamit ang prinsipyo ni Hesus, ayaw pakiglalis, antos lang. Nya kita maoy mudawat sa kasakit o sa kamatayon. Unya kung kitang tanan nga mga Katoliko din sa Pilipinas, duna na tanian ang gugma sa pagantos o pagbuntog aning kahakog sa kwarta, nya mo puyo na tag pobre nga kinabuhi, nya mo trabaho tag maayo, nya ang atong income atong ipaambit sa mga kabos, kanang mga kurakot diha, mga wagtang na sila. Kay dili naman na nato butaran sunod eleksyon. Din aman sa tamahaylo anang ilang kwarta hatag-hatag ka ng mga ayuda-ayuda nga pangilad ragyod sa atong katilingban, pangilad sa mga kabos. Din anak nato dawaton kay andam natang mopuyo og kinabuhing kabos. Ang nakaapan manggod nato kita kunuhay mga kabos, managinot manggod ta og na ihatag tag 1,000, tag 200, tag 300 para sa eleksyon. Dayon man tag ingon, may na lang ni. Ayaw. Mupuyo tas kakabos, mahalag inighuman sa eleksyon, makuyapan na tas gutom, kay wa na tay kaon, basta wa lang tay gidawat nga suborno gikan aning mga animal nga mga kawatan sa atong katilingban. Mauna ang kalig-o ni Hesus, si Judas nada sa haylo sa kantidad. Ni ending nga naghikog si Judas, hinaot unta ang mga Judas sa atong nasod, managhikog sa unta sila. Murag na kinahinay na maghikog. Hinaot unta na kita makat-on ta sa panag-ingna ni Kristo. Karon ang ato mga apostoles, di ni apostoles man sila, gasulob-sulob na ni apostoles na. Ato ni rog i-send off sila. Manuroy ni sila balay. Mga balay, ilang blisingan, hinaot unta, kutob sa Sabado Santo, buhi pa ni sila. Unsa may tumong ana, aron pag sangyaw sa grasya sa Dios, nga dili kwarta ang atong gikinahanglan, kung dili panalangin nga Dios nun. Muna, kamong mga tagbalay nga sak-an aning atong mga muram sa mga buutan, ignaong atong mga liminister, niyan uban sa kadudahan sa mga naong, pero buutan gini sila. Dawatan ninyo ha. Basig inyo ni ipaghot sa ero. Dawata. Muna siya hinaut unta nga ang atong kahayag mao gyud ang Ginoo, dili ning mga pulong sa mga tao nga mga liwat ni Judas, liwat sa mga Pariseo nga tanawang mga Pariseo diri, galagot na sa silang Lazaro. Si Lazaro gibanhaw ni Hesus, ila na sang patyon, nangayabag naman ni sila. Patay gyud. Mupay bago pa intawong nabanhaw si Lazaro, patyon na sa. Pagka mga animal gyud. Sunan ka? Angayan unta gani kang muhikap, hala, nabanhaw nagikas minatay. Ila na sang giplanuhang patyon. Di unta ta moliwat nila ha. Maliwat unta ta nila ni Hesus, ni Maria. Si Maria ang iyang tinipigan nga pahumot nga mahal kaayo, gibukbok niya sa tiila ni Hesus. Si Judas na animal kaayog batasan, gianugunan sa kaanugon ana, gibaligya pa lang unta na niya ang halin ihatag sa mga kabos na ingon ana kamaro ni ang mga kawatan. Ilag yung kwartahon ang mga butang, baligya mo na mga kawatan kusog ay mamaligya. Nyawa kuno to siya mo ingon nga ibaligya na para sa mga kabos, pakaron ingnon lang dito si Judas matud pa diri tungod kay kawatan manggod siya. Unya iyang kwartahon ang pahumot, haron siya may nagkupot spuntil, mura man siya Congress nga mo'y nagkupot sa atong purse sa nasod. Sila ang Congress ko no, ang atong legislators, sila mo'y gi-assign nga magbantay sa atong panudlanan sa kaban ng bayan. Mao na siya. Nya sila sad kadaghanan mga kawatan kuno lang sad kay unta ka kita o mayo ni angkon pa nila. Naalay ni sulti pero wa pa ni angkon.
Mausad si Judas, kanibitang asayna nato sa kwarta, maubayan na sila yung mga kawatan kasagaran. Oh, tanawan ng asawa nga, asaynan sa banas kwarta. Ila sa dang kawaton pa nagsa. Kawaton mayingon nga ng bana usay. Asa naman tong kwarta di ay day? Ay sige magkapangutana di. Oy kadaghang gastuhan diri. Magisog-isog day na sila, mga buangon na sila. Pero ilahan lagi na nimo kanang gasunod sa Ginoo kay nga naman magsige ra ginag-alagad nya wa gina sila ay mga kanang daghan nga material nga mga butang dili parihaan ang atong pipila diha sa kongreso nga sukad lang na elected pagka congresswoman o congressman ang mga sakyanan midaghan 40 pag yung mahala tag 40 million 20 million hastang bakos million na hastang ilang mga bag million na sukad lang nga na elected nindot kay nang na elected sa atong katilingban nga hangtod karon pobre lang gyapon kinsa kaha sa ato mga former o mga present nga mga elected o appointed government officials nga gikan sa paglingkod hangtod karon yano lang yapog kinabuhi mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret ato ng pamalandungan